So magandang umaga lang sa lahat ng nandyan na magandang araw sa lahat. At nandito na naman po tayo at nautusan tayo na magdilig ng mga, alam niyo na, mga pananim na gulay ni Kuya Sherwin. Kaya wag na natin patagalin to. So para we'll start in a few minutes. Mali, nakalimutan ko ang back. Sorry. Repeat. Tama na. Wait lang. Let's start this fucking business na. Tinula to lang ngayon kaya natin dali sa mga gulayan na bitong mabutang tubig. Gamit natin yung 2 kabalde. Let's go! Ambak na yun! Ayaw eh! Let's go! Kamubo kagbula pero no, di na to daghan ng langan no, para mahuma na pala sa'yo. Sa palubutan ko siya Sherwin na ni. Let's start the battle! Let's go! Og karon sugdan na to ang pagbubuan niya ining mga talong no kay para lami kay bunga no daghan na to no. Daghanon og itsa sa tubig kay para lami og bunga ang talong. Hapit naman ta mahuman na niya tuwanan ning daghanon. Mamalhin sa taglay na magpasilong sa kay grabe kay init hagtik king adlaw tanawa ra gud ko. Ha, let's go ambaki na yon. On kalibangon nani ana. Di mo dira ano na halang kayo ni sa lubot diri maliban Diyos ko. Alright, so kita ang sunod nga mahimong bida sa Shake Rattle and Roll 99999. Di ba pagkanindot talaga dagan manig dagan ba anig ko na Diyos ko mamubo mo tubig nga naabot mo ko na basta ato ang inkantiyadya mao pa ang ingon nila ha. Let's go bali na pud asa naman po nila pita nga mamubo naman to og tubig wa na jud ni klaro nang inkantadya ba wa na jud klaro ang inkantadya ug dili ta dito sa sagbutan maadto pud aning kumpayan unsa naman yoy yung sagbuta ha bala guys manon lang ako ang pamubo didiligan ko muna yung talong ni Kuya Sherwin ha tatapusin ko muna ha pupunta na naman ako doon talon let's go wa sa tubig pasaw tubig nahutan og tubig dito. Tubig isang going. Guys, nagpabinta na po, nagbabantang na po ang 6 ugly ducklings. Usa jud di karon na lami kay may patutin. Sige na. Hawa na mo sa akong tungod, ha. Kita na mo sa akong evil eye, ha. Buyog. Karon kulang pa ang tubig kailangan na ito maghakot no kailangan na po na ito mudagan ani saan yung puto mabubuyog wala tayong tubig guys nagbubuyog oy kaya ni oy say bubuyog dito eh paakan dato akalintura dito mga 2 kabulan na delikado ra wala tubig dagan let's go ganito mga buhay namin mga mahirap kapit-kapit lang kapit lang karapos magano ng ano dito yan kami nagkape by date ay ang sarap let's go ug karon mga kahigalaan bro ug karon mga kahigalaan no humana nato bubo tanan nga ng mga gulay nga naa diha no humana nato nagbubo tanan so panahon na siguro para i-treat na nato tong self treat also let's go di ba karon manguha na tag mangga dito sa may manggahan nila dito nila madam let's go ambak na yun kay para pinay Spider-Man tirada wala man ana ni karon last hala na. Gaya na kayo. Let's go. So wala nakaabot ang atong palawa dito sa mangga no. Kailangan pa natong gamiton ang atong isa ka palawa ug malupad na ta. Kay para makuha na nato ang mangga. So let's go. Di na dagan ng istorya lang. Ug karon nakakapyot pa dito no. Naano mangga no. Let's go. Hagbong man. Alright. Oh, atag mangga no. Kakat-kat ra jud kadugayan. Pero Spider-Man gani mo naawar mga style no. Spider-Man gani no. Lang. Bunga. Lami ni. Bunga na. Paon na to bunga. Bunga. Ay, nagkauna dito mangga nga lamin ana ni. Let's go. Alright, so mga to guys, nakanaog na ta ato mangga ha.
Ay, nanaugat ano. Kuman sa tagkaog mangga no. So mo tanan akong videos para kalawag. Salamat kasi makadagan ninyo mga pagsubaybay ninyo ako mga video o karon. Babay na. Manatato sa kinabuhing bukid nga dili para sa rich kid. Let's go.